higala, kumusta? Maayong gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Mahigugmaon dalang panan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kitasan sa mga langit. Nining taknaa sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Amo ikaw nga gipasalamatan nga hangtod niining mga taknaa kini nga programa nagapabilin sa kahanginan nga nagasabod sa binhi sa kamatuoran. Bisan pa sa daghang mga pagsulay ug mga kalisdanan, pero sa gihapon ikaw nagatugot nga hangtod karon mahimo paghihapon pagyagyag sa kahanginan ang mga bipolong sa kaluwasan. Panalangini kini nga programa ug kining estasyon nga unta mahimo kining instrumentos pagpaabot ngadto sa uban aron sila maandam sa ilang kaluwasan. Panalangini ang tanang nagapaminaw karon, ginapangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pa ta mo irog ngadto sa unahan ato sa aning ibanan og pipila ka mga text messages dinhi sa ato nga cellphone. Sir, daghan kaayong salamat sa inyong pagpasabot kagabi mahitungod sa bautismo. Doon na lang gyud tay kalainan kay sa tinuod lang sakto ang imong gisulti nga nagbautismo mi, pero kanang mga kasuguan wala sad namo gitudlo kay ang amo gong pastor nagingon didto ra sa nasud na sa Israel o wa tay labot, pero di ay sayop kami nga dako. Salamat sir, Sir Rulito di ay ni. Well, ni apatay basahon. Maayong gabi kaninyo pastor, ano kanunay mi sa inyong nagsunod sa inyong programa, mamati mi sa inyo pirmi uban sa akong asawa og ako nga pag-umangkon nga dian stay sa amo tungod sa iyang pag-eskwela, pero bisan og may assignment pero mamati gid una sa inyong programa. Salamat pastor. Si Rodolfo de ini ang inyong dugay na nga tigpaminawan. Okay, salamat brother Rodolfo. Well, niya patay basahon Kuya John. Maayong hapon. Amo nang giride ang among radyo kuya. Kay kung amo good ablihan og untop sa inyong oras magsagarat man ang among radyo mao nang layo pa magpatingog nami nga daan. Okay, mas maayo na da kay pila na kabisi si Ninang Linda Nogra di sa Kabangkalan Daan Bantayan. Pastilan ginyang reklamo kay magkanaas magsagarat mausad siguro na ang ila mas maay siguro ninang inyo ng ablihan sama aning gihimo nila. Layo pa ang atong oras kay aron pod mabatyagan ninyo nga maudi ay na kay sila god nabantayan nila basta untop-untop na sa ato ng oras usa pay abli magkanaas magsagarat mo ng ablihan nila layo pa nya okay raman. Kay sa uban pod kamo din ha nga mga among suki nga tigpaminaw be gamay lang kaayo nga atensyon among pangayoon ninyo. Taga iragod mi diri og message kung okay lang ba ang signal nato dinha, maklaro ba, tinaw ba o unsa aron nga makaibaw pud ta sa mga weaknesses no, sa ato nga
broadcast o sa ato nga programa. Salamat. Last text nga akong basahon, sir, pangutana ni. Dili lang usa nato niha kay tubagon ra ni tiksan ra mo dunay atong tubagon ron nga gipaluap kagabi ang atong pangutana about baptism mangudto. How come nga wa tay bunyag o bautismo sa mga bata kay dagko raman nya gipaluap to, no, at mo toy ato na nga tagaan og pagtagad karon. Okay. Si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message sa iyang cellphone, mas may siguro Brother Libby nga imo usang malili diha ang atong monitor aron atong mahibaluan ang atong mga pinalangga nga mga viewers ug diin silang mga nasura sa kalibutan nagagikan. But by the way, ato sa daing pasalamatan, no, ato dihang mga amigo sa dugay ng panahon na balhin sila sa ilahang pwesto diha sa MERS Beauty Salon, no. Maayong gabi sa inyo diha ni Madam Lita ug usab ni Ma'am Gigi diha. Maayong gabi sa inyo. Well, Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Mayong gabi sa atong tanan nga mga tigpaminaw, atong tanan nga mga viewers sa gihapon higala. Amo kamo nga gina-welcome karon gabi una. Nini nga tulumanon, Jesus is our hope. Pwede na mo makapadangat og mga mensahe dinhi namo. Pwedeng mo text mo sa among number ni Brother John or pwede din sa atong comment section mga higala sa Facebook, no? Din sa DYCM Bugo Adventist, no? Pwede mong maka padala og mga comments, mga greetings bakaha or mga reactions, contributions sa mga pangutanang hisgutan karon ato na nga gina-welcome din sa ato nga tulumanon. Og manghinaot mi nga karong gabi na doon na mo'y daghang makuha sa ato nga pagtubag sa pangutana, no? Okay, pwede saan mo ari mo send og message sigala sa messenger nako, no, kang Brother Libby Clavis nga account, maka send mo higala og mga message aron atong mabasa dili lang sa ako nga messenger. Okay. Ato nakita din si Brother Aniceto Preselias. Lanog-lanog ra ba ni iyang duha ka trompa diya sa Panggamay, Kanagahan. Watching from Kanagahan, San Remigio. Og naminaw sa diay si Brother Espiridion og si Sister Celine Mindaros sa Panggamay. Kada gabi gyud ni silang maminaw, brother. Salamat kayo, no? Nila ni Espiridion og ni Sister Celine Mindaros. Thank you kayo sa pagpaminaw sa matagabi di sa Panggamay. Okay niya po si Sister Jimmarie Kalapuan. Salamat po Sister Jimmarie sa pagpray kanunay o paglove kanunay sa atong program. Okay niya po si Dong Sensor Sumalinog. Ato pa rin gwapong silingan. Mayong gabi ninyo, Manoy. I'm watching your program. So thank you kay Dong Sensor, no? Sumalinog. Salamat sa imong pagpakiguban karong gabi una. Okay, niapod si Sister Ginaline Lumundad. Salamat po sa pag-love sa ato nga program o pag-pray. Niapod si Gina Jason Caburnay. Salamat po sa pag-pray o pag-love sa ato nga program. Niato pong nakita din si Brother Ronilo Etang. Maayong gabi na usab kaninyo, Brother John, Kuya Libby, og sa mga kaigsunang makanunayong naminaw og sa nag-view karon sa programa sa Jesus is our hope. God bless sa tanan. So God bless also. Niapod si Brother Glover Sayod, nailanis ngalan nga Roy Sayod. Mayong gabi ninyo, Kuya Libby o Kuya John. God bless ninyo, Kuya. So God bless also Dong Glover Sayod, no, oba ni Sister Galay o sa mga Sayod family. Mayong gabi ng tanan. Good evening po ni Brad Toro diya Maglasang, oba ni Dailing, nilang Vanessa, mga apo nila ni Brad Toro diya. Tanan nga naminaw diya karos mabuli, la Eric Sinoy, oban siyang pinalanggang asawa, sila si Emilia diya, mayong gabi ng tanan. Tanan na lang, no?
niya pa itong tanahon. Niya po si Gina Jason Kaburnay. Mayong gabi din ha, mga kuya, o sa mga kaigsunan. God bless sa tanan. Salamat sa pag-pray. Ah, okay. Niya po si Sister Emelda Galiaris. Mayong gabi, Brad John, Brad Libby, maayong pagpaminaw nimo namong tanan diri. Nila ni Mama og akong anak si Carilyn og ni Melvin, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Salamat sa pagpray, Sister Emelda Galiares. Kanya po si Moises Alex Aliaban. Good evening na usab kaninyo, Brad John, Brad Libby, usab sa tanan nga mga naminaw og nagtan-aw watching from Mualbual. Okay, salamat no sa taga Mualbual, no? Na Brother Moises Alex Liaban, salamat sa inyong pagpakiguban karong gabi na. Ato pong nakita din si Meljoy Iscalikas Almosira. Mayong gabi, Kuya John o Kuya Libby, nakatsamba na jud ko og paminaw tungod sa kabise. Wala na kaayo ko nakasunod ninyo, Kuya. God bless always sa atong programa. Salamat kaayo, Miljoy Iscalikas, no, nga nakalugar ni kag tanaw. Thank you kaayo. God bless you. Okay, napagid siya gipadala. Salamat sa pag-pray o pag-love sa ato nga program. Brother Moises Alex Liaban, no? Niya po si Sister Anita Cabaluna Claves. Ato ni Sister, Brother Junior Dia Claves, mabuli. Salamat sa pag-love o pag-pray sa ato nga program. Niya po si Brother Edwin Iscario. Mayong gabi, Brad Libby o Brad John. Greet ko sa mga sa matag gabi sa pagpaminaw nila ni Brad Billy Gidayawan, Brad Idi Layos, Tio Lino Tayaktak. Lanog-lanog ta sa kaungkod karon. Salamat and God bless. Salamat po sa pag-pray o pag-heart. Salamat po nga gipalanog-lanog din nimo ang ato nga programa diha sa kaungkod, no? Kaungkod Madridijos, Cebu. Diha tas kaungkod so na soroy-soroy ta katong natay crusade nga gihimo diha sa San Agustin. Okay, ni apod si Sister Lynn of Keria. Mayong gabi kaninyo mga kuya, watching from Kinatarkan. So thank you kaayo, Sister Lynn of Keria, no? Niya pod si Gina Jason Kaburnay, watching from Saudi Arabia. Al-Kubar, God is good all the time. Salamat kaayo, no? Sister Gina Jason Kaburnay, diha sa Saudi Arabia. Brother Ronelo na apod Saudi Arabia. Sila si Jimari Kalapuan. Diha mga loyalist yun nato sa atong program. Thank you kaayo sa pagsunod kanunay sa ato nga tulumanon sa radio. Okay, ni apod ato nakita din si Remy Soringa. Ang iyang mensahe, good evening, watching from Istampar, Katayngan, Masbate. Ang Dios magauban sa kanunay natong tanan. Okay, salamat kaayo, no? Remy Soringa. Sa imong pagpakikuban o paglantaw sa programa, nukad po nigikan sa Istamar, Katayngan, Masbate. So thank you kayo. Ato sa ning dalikyatan pagtan-aw higala ang pikas nga screen ato ning basahon aritas mga nag-send og heart, no, nag-love sa atong programa niya si Milda Galiares, Luel Nodalo Estrera, Nika Lipon, niya pod si Lynn of Keria, Dailin Tununing Abrisi, Elpidia Curo, Roland Neri Ginon, Melmar Escalikas, Linabog Munchadura Nas, niya pod si Remy Soringa, Melideth Branzuela Fuentes,
Ano niya po si Basilio Tiro Notarion Jr., Magno Lasco, Sherwin Orsal, Jerry Nailon, Jeffrey Punay Miralias, Edwin Iscario, Meljoy Iscalicas Almusira, Ronilo Itang. So mao ni mga ato nakita nga naglab sa ato nga program. O niya ditas nag-like niya sila si Brother Johnny Mainit, Glover Sayod, Mrs. Alex Liaban, Emeline Sigarino Espirito, Tomailo Lina Duwaik, Linda Kamay, may gabi ni Sir Linda, no? O sa mga silingan diya sa Purok Daket. Kanya niya po si Sister Jodath Pipito Baring Store, Anita Cabaluna Clavis, Abraham Dihito Sr., Ginalyn Lumuntad, niya po Junior Noiba Clavis, Erlinda Neri Istaura, o si Brother Alvin Risoor. So, niya po si Sister Merlin, salamat po sa pagtanaw. Okay. Ato ning lantawon makadyo tigala kining ato nga Facebook, dinhi sa ato Messenger. Nakig-uban nato karon ni si Brother John Lobitania. Salamat sa pag-send og heart. Ropino Moreno, salamat sa pag-pray og pag-send og heart. Sir Elpidia Coro, salamat sa pag-like, no? Ani mga tigpaminon to sa mga Adventist time diya nga naminaw karon. Niya po si Brother Dwayne Murphy Clavis, Anita Cabaluna. Okay, no? Niya po si Mercedita Somalinog. Thank you kayo sa si Brother Jidel Peritos, Nikes Somalinog, uban pa. So ato nga gina-welcome ang tanan karon, manghinaot ning dunay daghang mapupo nga mga kasayuran, mga pagtulunan nagsukad sa balang kasulatan ang ato nga pagahisgutan karon kabihuna, no? So alang sa atong mga pinalanggan tigpaminaw, makahimo mo sa pag-participate gala sa atong programa. Send na mog message, pwede ari sa ato nga number, pwede po ari sa comment section ato. Ako sa ning basahon niya po Sir Linda Neri Istaura. Good evening to all sa inyo diha sa station, sir. Og sa tanang naminaw og mitan-aw karon, labi na usab sa mga Adventist member diha sa Matag-of Church. Okay, salamat kay Sister Erlinda. Niya po si Sister Arlene Bulambao Oliamot. Good evening ninyo, Brad. So good evening Sister Arlene. Niya po si Brother Roland Neri Ginon. Good evening, Brad, watching from Argawanon, Role de Cabatania, no? Brother Role Cabatania, good evening, Brad, watching from Argawanon, si Role ni. Salamat kay Brother Role. Yes, Brother Roland Nereginon, maayong gabi, Brad Libby o Brad John. Welcome sa inyong tulumanon. Jesus is our hope. I'm watching from Metro Manila. God bless kaninyo. So God bless also Brother Roland Nereginon. So thank you kaayo sa imo kanunayng pagpakig-uban sa ato nga tulumanon dinhi sa radio. Okay, sa pagpadayon sunan higala makahimog po sa pag-send no niya amo tubag lamis mga pangutana, akong ibalik ang panahon ni Brother John. Okay, daghang kayong salamat Brother Libby. Adto ta higala sa pagtubag aning gipaluap kagabi manggod atong gihisgutan, no, kay dunatoy pangutana nga atong gitubag nga no man sir moto yang pangutana nga sa inyo wa may bata nga bunyagan o bautismuhan dagko man. So moto nga ato tong gipasabot o gitubag kagabi nga kanagong pagbunyag o bautismo sa bata, that is unbiblical. Unbiblical gani, dili na nimo makita mabasa sa Biblia gisugo o naay mga senaryo nga ingon ana kun dili dagko. So ato nang gipasabot. So ni ay gipaluap ani nga pangutana ni Virgie Dolay. Sister Virgie, salamat. So
ang ato magudinhing kuan format sa atong program basta pangutana gani nga related o murag ning sakay sa atong gidiscuss mo na nga duna tay instant action ni ana. So ang imo dire nga kuan gi text Sister Virgie Dulay. Ingon dire nga ngano man lagi sir sa born again pariha raman mo og bautismo. Unya ug ang born again mo anha sa SDA inyo raman gihapon bautismuhan nga ang Biblia nag-ingon usa ka Ginoo, usa ka pagtuo ug usa ka bautismo. Salamat sir. Okay, daghang salamat Sister Virgie Dulay, no? Nindot kaayni ang imong pangutana. O ngano man lagi sir, matud pa nimo kay ang born again pareho man sa inyo og bautismo. Unya og naay born again nga muanha sa SDA inyo mang bautismuhan nga usa sa Biblia matud pa nimo nga usa ra man ka Ginoo sa kapagtuo og usa ka bautismo. Nining puntuha Sister Virgin Dulay, insakto ka nga usa ka Ginoo, usa ka pagtuo ug usa ka bautismo. Husto na naam na sa Episo kapitulo 4 bersikulo 5 naisulat na usa ka Ginoo, usa ka pagtuo, usa ka bautismo. Well niya ato ni ron kuanon Sister Virgie Dulay ato ning subayon. At ato gyud ning subayon ha kung sa unsa nga bahin. Sumala sa Mateo kapitulo 18 ngadto sa 20 si Kristo man aning namulong. Matud pa ni Kristo, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Busa panglakaw kamo ug himuan ninyong mga tinun-an. Tandaan ha, maubitaw na nga dili gid mahitabo nga muhaom sa Biblia ang pagbautismo sa gagmayng mga bata. Kay ang gisulti dinhi, panglakaw kamog himuan ninyong mga tinun-an. Unsaon man nimo pagtuon, but pasabot tinun-an, tudluan ba? Tinudluan. Unya ang gamayng bata, bisag unsaon pagina nimo, dili gid na mahimo nga kaya sa usa ka tawo nga tudluan ang usa ka gamayng bata. Kay wa pa magyud na siya kamuang-muang sa ihang kinabuhi. Nagingon, busa himuan ninyong tinun-an ang tanang kanasuran nga magpangbautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kinsa ni ang bautismuhan? Kadtong natudluan. Himuan yung mga tinun-an, kadtong gitun-an. Unya magpangbautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. So the first move sigon sa gisulti dinhi nga magtuon una. Mobitaw na nga sa makadaghan ng mga bises dinhi sa atong program na ay maminaw nya nakasabot sila muduol og mga simbahan mo presentar nga magpabautismo. Kadaghan na nahitabo sa nagkalain-laing lugar. Usa lang ang akong mahisgutan ni ana diya sa Victory Minapasok Negro, Calatrava Negros, si Brother Ricardo Incabo. Hinduol ra gina dito simbahan ning presentar nga magpabautismo. Pero nahibaw naman siya nga mag-Bible study, so ni-undergo gyud usa siya og Bible study, usa pa ang iyahang bautismo. Nga naman, himuon nga tinun-an mo nang naay Bible study kay tun-an, tudluan una. Kay kanang gikatudlo sa iyaha, maunay mahimong pundasyon sa iyahang pagtuo, sa iyang pagpangalagad sa Ginoo. Kay kung bautismuhan siya lang og largo, porket gibautismuhan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, unya way mahimong pundasyon, way hanaw. Wa gid siya nahibaw-an siyang kinabuhi og unsa kay gibautismuhan raman siya. Pero sa Biblia, ang proseso usa ka bautismuhan kinahanglan gyud ka nga tudloan. Unya human og tudlo, bautismuhan na sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. So tinuod ni Sister Virgin Dulay nga dunay mga born again, imong gi-mention diri
nga mag-SDA bautismuhan gihapon og otro, bautismo og otro nga pareho raman ang bautismo sa Seventh-day Adventist o sa born again. Dili mi dinha supak gihapon. Pero nahibaw ba mo kung unsay proseso kinsa ang qualified nga pagabautismuhan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo? Dili man lang kay born again ang nagkuan ani, gawas lang ka kay daghan maguning pundok pos born again, naa may born again Pentecostal kining mga Oneness, pero daghan man ni silang pundoka. Ang uban ani nila, yes, nagamit gyud ni anang bautismo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Pero nasayod ba mo nga kini sila nagabautismo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, pero wa mo sunod sa proseso? So ngano unsay proseso sa pagabautismuhan? Tan-awa sa Mateo 28:20 nagingon nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Akong balikan ang 18 paingon sa 20. Kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit sa yuta. Kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Busa panglakaw kamo og himuan ninyong mga tinun-an. Bible study-an. Nga magpangbautismo kanila sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Humantun-an usa pa bautismuhan sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Pero bisan kinsa balanggod ang bautismuhan ani, dili. Hinhanglan mo follow ka, mo sunod ka sa proseso. Pamati ang 20 nagingon nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo og tan-awa ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Sister Virgie Dulay, siguro na bantayan na nimo ni nga ang bautismuhan sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo kadtong natudloan sa pagtuman, dili gitudloan sa pagsupak. Kay naamay mga pundok ron, naamay ng Bible study pod, pero dayon og gamit-gamit diha sa Salmo unsa pa nang mga bersikulo nga kana bang wala bas bitaw sila comprehensive study, reading, agid sila ana. Basta lang kay ilang nakonklusyonan nga ang sugo dito ron nas Israel, wa tay labot ana sa pagtuman, mao nay ilahang mga gipanudlo. Pero ang Biblia nagsulti, bautismuhan sila sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Nga matud pa, nga magatudlo kanila sa pagtuman. Ang itudlo di ay ang pagtuman, dili ang pagsupak. Nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Unsaon di ay ang tao sa dihang bautismuhan siya? Tudluan sa pagtuman sa tanan nga gisugo sa Ginoo. Una na sa tan-awa ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Kinsa may iyang gisaaran nga iyang ubanan hangtod sa katapusan sa panahunan? Kadtong gitudluan sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Muhisgot ko, kanang gibautismuhan nyo diha, inyo ba nang gitudluan sa kanang gitawag health laws? Balaod sa maayong panglawas? Naay mga pundok, naay mga taong nagdawat sa bautismo. Pero bago mo sulod sa simbahan, manigarilyo. Ngano man na, kay wa tudlui sa health laws, balaod sa maayong panglawas. Di ba? Unya, kusog mo inom. Sa ilimnong makahubog. Ngano man, wa man tudlui sa balaod sa maayong panglawas. Kusog mo mama. Sa dito pa ko sa unang mga panahon na destino kog Mindanao, pastilan gyud problema. Kay dito sa kabukiran, ang mga nitibo kusog magay magmama anang buyo. Unya gustong magpabautismo pero dili gusto nga mobiya sa pagmama, dili gustong magsigig o usap anang trisbi. Ngano man kay ila pag yun ang gihigugmang mga bahina, pero tudloan na sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. So sa pagtudlo sa health laws, balaod sa maayong panglawas,
Unya sa gitawag og dietary law. Unsa man ning dietary law? Balaod sa pagkaon kay naipakaon na dili. Unya tudluan sa gitawag moral law. Unsa man ang moral law? Maunang napulo kasugo. Pero ngano man gitudlo bagon ni nila? Wa. Tanawa human sa bautismo. Panigarilyo gihapon, gikaon gihapon ang gidili sa Ginoo, nagmama ra gihapon, o naniga ka na inom ra gihapon, ngano man ni kay wa tudloi sa pagtuman sa tanan nga gisugo sa Ginoo. Mo nang makita nimo nga wala gi pagkausab pagkabag-o unya sa nang Korinto 5:17, busa ko ng tao anaa kang Kristo, siya bag-o ng binuhat, tinuna ang daang mga butang na nagpangagi na. Unsa may nabag-o diha niya, kayo nga nung wa siya mabag-o, kay wa gyud siya matudluis pagtumas tanang gisugos Ginoo. Uabin nyog unsa ray na usab og nabag-o, ang karitular gyud. Mao na nga pag-ingong born again, out together again ra gyud gihapon. Ngano man, wa sa una gilapas ang adlong igpapahulay Sabado, dias Domingo. Human na bautismuhi, Domingo ra gihapon. Sa una nagkaon sa gidili sa Ginoo, human na bautismuhi, nagkaon ra gihapon. Unya, asa man ang giingon tudluan sa pagtuman sa tanan nga gisugo sa Ginoo. Sister Virgie Dulay, nasayod ko nga nakasabot ka na aning puntuha. Will ka nang imong gisgutan sa Efeso Kapitulo 4, versikulo 5. Wa man na nimo ikuan sa imong text, pero maila na nga naan diha ka nag-ingon nimo usa ka Ginoo, usa ka pagtug, usa ka bautismo nya ngano man nga inyo gihapong bautismuhan. Sa Efeso 4 na 5, bautismuhan gyud gihapon ngano man kay ang gisultis Biblia ang pagabautismuhan kadtong natudluan sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo, gikan kag protestante, gikan kag born again. Wa man kadiha tudluis pagtuman sa tanang gisugos Ginoo. Pag-ari sa Seventh-day Adventist, tudluan sa pagtuman sa tanang gisugos Ginoo, usa pa ang bautismo kay ang gisultis Biblia ang bautismuhan kadtong natudluan sa pagtuman sa tanang gisugos Ginoo. So Sister Virgie Dulay, sayon ra gid kaining mga bahina sabton. Well, karon kanang gingon usa ka Ginoo, usa ka pagtuog, usa ka bautismo. Sa tinuod lang, Sister Virgie Dulay, human uban sa tanang mga naminaw karon. Wa magkinahanglan ang Ginoo nining panahona sa panahon ni Kristo until now. Ang gitudlo ra gyud bautismo, sa kanini ang sa ngalan sa Ama, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Pero tanawa, ug ari ka sa kuan, ari ka sa Mormons, sa Jesus Christ of Latter-day Saints, aw sila na ay gitawag og bautismos patay. Kung namatay ang imong amahan, nya ikaw nakadawat ka nagbautismo, pwede kang magpabautismo para sa imong amahan nga namatay. Kanang gitawag nila baptism to death. Unya wa man na itudlo sa Biblia. Nga kadtong patay, pwede ka kapila kay bisan pa og kananaang kanapo ka magpabautismo, pwede man na kay ang imong apuhan, imong amahan, imong igsuon, imong igagaw, imong anak namatay, pwede ka bautismuhan og kapila hasta kapila kay kinini ang para adto nila. Ang gisulti sa Biblia, usa ka Ginoo, usa ka pagtuog, usa ka bautismo. Mao na nga naa may mga bautismo pero dili na qualify, usa ra gikinahanglan sa Ginoo. Sunod na bautismo gitawag sprinkling. Unsa man ning sprinkling? Kung imong tan-awon ni pisik-pisik kanang wisikan og holy water, ambot og diin sa nagikan, gikan ra masiguro na sa gripo. Unya gipatuo lang nga balaan nga tubig. Kay wa may sa Biblia ang naghisgot og kanang gitawag pagkasagrado o balaan sa tubig si Kristo man. Ingon ni Kristo sa kababaeng Samarianhon, ang taong makainom na ining tubiga, uhawon siya pag-usab, pero ako dunay tubig na bisan kinsang makainom na ini, dili na siya pag-ahawon pag-usab. Ang babaeng Samarianhon ingon ang kang Ginoo Hesus, Senyor, tagay ko ng tubiga. Kaya aron dili na ko masigbalik pa dinhi pagkuha og tubig aron akong pagainom. Muna nga naipatuo holy water. Wisik-wisikan. Kanang gitawag na sa sprinkling. Lain man po na, Sister Virgie, nga kuwas bautismo. Wisik-wisikan lang ka. Unya wa man na itudlo sa Biblia ng wisik-wisik nga bunyag.
Wa pod ang bata sa atong gibasa kagabi si Juan Bautista nagapangbautismo dito suba sa Jordan. Oh, unya karon aniya kaning wisik-wisik wa gina itudlo sa Biblia. Wa gi mabasa ana sa Biblia. Bi kamo diha be nagbasa mo og Biblia pod ganang nagbasa og Biblia. Palihog bidiriga text niya anang mga bersikulo nga sa panahon niya sa mga apostoles ug ni Kristo ang ilang gigamit nga bautismo or doon na sila bunyagan gibautismo og wisik-wisik. Gitawag ng sprinkling. So, another one, kanang gitawag puring. Unsa man ang puring? Kana ba bubuan ang ulo sa bata? Bubuan mo na gitawag puring. Bubuan ang ulo sa bata. Unya, sunod kaning gitawag og immersion. Unsa man ning immersion? Kanang iunlod ba ang tao dito sa daghan nga tubig? Unya, mauman ay naas Biblia kay si Juan Bautista. Nagapa-bautismo siya dito suba sa Jordan. Immersion. Unya, si Kristo sa diha nga gibautismuhan siya. Kung imong basahon sumala sa Mateo 3:13 ngadtos 17, ning adto si Jesus kang Juan Bautista dito sa Jordan. Ang tuyo niya nga mahimo siyang pattern, mahimo siyang pagsulundan kay si Kristo niingon ang akong mga karnero sila nagasunod nako. Juan 10:27. Busa aron mo sunod gyud ta sa insakto nga bautismo, si Kristo nagbilin og pattern, nagbilin og pagtulunan. Nga imong makita. Ingon siya magpabautismo. Ingon si Juan Bautista, ako man unta ang angay nga imong pagabautismuhan ug ikaw na hinuon ang mianhi kanako. Muna gingon sa 3:14. Sumala sa 15 nagingon si Kristo, Mateo 3:15. Ingin siya ingon ni Jesus, pasagdi lang kini karon kay angay kanato ang pagbuhat niini aron sa pagtuman sa tibok pagkamatarong. Unsa gina kinahanglan gid ay nang himuon ang pagbabautismo aron imong matuman ang kinatibok sa pagkamatarong. Unya sa sunod na gyud og siya mitugot na lang. So dili unta si Juan Bautista, pero sa gisulti ni Kristo misugot na lang siya. Tanawa. Sumala sa Mateo 3:16. Ug sa nabautismuhan na si Jesus, siya mihawas dayon gikan sa tubig. Nawa, mihawas. Kanang pagwisik-wisik ug bubuan usao man nimo na paghimog hawas. Ug ikaduha pa dili man na bata kay dagko man ang bautismuhan, siya mihawas dan gikan sa tubig. Kana gitawag immersion, iunlod, ilubong. Og sa nabautismuhan na si Jesus, siya mihawas dayon gikan sa tubig. Og tan-awa ang Espiritu Santo mikunsad sa ibabaw niya ingon og salampati. Og unya dihay usa ka tingog nga nag-ingon didto sa itaas, mao kini ang akong anak nga pinalangga nga kaniya may kalipay ako. Diha nakita nimo nga ang eksena kung unsa ingon si Kristo, panglakaw kamo sa tibuok nga kalibutan ug himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran nga magpangbautismo kanila sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Well, sa nining panahon na ang gibautismuhan ang anak, ang mikunsad ang Espiritu Santo nga daw salampati ug ang tingog ang amahan nagtingog sa itaas, nga mao kini ang akong anak nga pinalangga nga kaniya may kalipay ako. O kini sila mga kaigsunan imong makita gyud pagabautismuhan ng tao sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Kinsa ang pagabautismuhan kadtong natudluan sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Kamo diharon dawat-dawat mog bautismo, nagpabilin ra gyud gihapon mo nga nagsupak sa gisugo sa Ginoo. Sugo sa Ginoo des daytarilo di ka mukaon sa baboy, di ka mukaon sa walay kapay ug walay himbis. Daytarilo man na balaod sa pagkaon. Astilan kaon ra gihapon sa gumanang bautismo ngano man wa man na matudlo. Ug unya gitudluan sa moralos na pulo ka sugo. Nganong Domingo ra gihapon mo. Tungod kay wa mo tudlo is pagtumas isugo kay dahil lag-ingod dito ra sa nasod sa Israel wa tay labot pagtuman ana. Ngano man na wa makita ang kausaban ug kabag-uhan. Ang unsa ray na bag-o ang ngalan ra sa relihiyon pero ang imong pagkinabuhi pakigrelasyon di sa Ginoo wa gyud ngano man tungod kay wa kakatudlo sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Sister Virgin Dulay, salamat og duna pagig ka dihay mga
ay ingon ta lama sa kalibog ug pagduha-duha, pwede mo paluap gihapon ka pag text dire pagpangutana kay andami sa paghatag ug pagpasabot sa imuhang gikalibgan. Si Brother Libby maghatag dugang pagpatina ug pagpasabot ni ining mga bahina. Brother Libby. Okay, digan salamat Brother John. Salamat sa pangutana nga gipadangat dinhi. So ato sa ning tagdon mga higala ang mga mensahe nga atong nakita. Okay, niya si Charles Notario Aragon. Salamat sa pagla ug pagpray. Ato pong nakita si Sister si Norman Villasquez Villarente. Ay, dong. Mayong gabi inyo diha sa Scout tanan. Good evening sa tanan tigpaminaw o tigtanaw sa DYCM. Labi na sa inyo ha, Kuya John o Kuya Libby. Nananaw mi diri sa sitio Iskaw, Diot, San Isidro Leyte, Itang Family. Salamat sa paglabno niya. Good evening sa mga Itang Family. Ito mga parinti diya. Okay, niya po si Sister Evelyn Duaso. Priyeng. Niya, salamat no sa pagampo. Thank you kaayo. Niya, ato ning tagdo ning pikas nga mga nahidugang nagtanaw mahigala. Okay. Niya si Sister Emeline. Mga nag-like nila si Emeline Sigarino Espiritu. Niya po si Romel Tumakay. Nelson Punay. Dodger Raico. Niya po si J. Merced. Niya Tomailo Linad Uwaik. Niya po si Norman Villarinte. Mary Grace Mongkada Mainit. Okay, no? Niya po si Sir Elmer Presbyterio Manatad. So, good evening, sir. Okay, arita sa Pikas Maygala, mga naglab, mga nahidugang. Ato nakita si Brother Erex Sinoy. Niya po si Melmar Escalikas, Linabog Munchadura Nas. Niya po si Remy Soringa. Niya po si Kian May de Real Derder. Emily Delau Hilig. Niya po si Meredith Fuentes. GRI. Niya po si Brian Son Perez. Magno Lasco. Serwin Orsal. Basilio Notarion Jr. Niya po si Gine Rama Permen. Okay, thank you kayo no. Muna ato mga nakita, mga higala, nga nagpakig-uban nato din sa atong programa. Ani arita sa ato ning tanaw ning atong cellphone. Signi ay mga wala pa'y nakita nato no. Okay, magpadayon ta higala nga ato sunahan. Diyon sa to paghanay ni Brother John ang pangutana. Ang ako ni Sister Virgie Dulay mauni. Okay, ngano man lagi sir. Og inyo maghapong bautismuhan og otro. Sabon agin pariharan man mo og bautismo. Unya og mo mag-SDA inyo gihapong bautismuhan nga gisulti man sa Biblia usa ka Ginoo sa kapagtuog usa ka bautismo. Okay, thank you kayo sa pangutanang gipasupot dinhi. Gikan sa born again unya mahimo siyang usa ka SDA bautismuhan. Yung pangutana nga anong bautismuhan man lagi nga maura man og bautismo. Kay ang born again immersion po ng ila mga higala. Nagpasabot nga ituslod yun, i-unload nga tus tubig, immersion kay mo man ay eksakto nga kahulugan sa pulong bautismo. Sa Greek nga baptizo, ang meaning pag-unload ilawom sa tubig. Kanang immersion ba? To immerse, to dip under the water. Muna'y kahulugan sa pulong baptizo, bautismo. So, muna'y eksakto. Muna sa Adventist o sa born again siguro mo po na ilang bautismo. Kay dihagos Biblia kanagong pagbubo og tubig sa ulo unya ginganlan nagbautismo
murag di gina musigo. Di gina musigo. Nga naman, kay niya mga higala ang pagbubo og tubig kanang gitawag og puring o niya ang kanang pagwisik gitawag po na siya og sprinkling po na siya, no? Sprinkling. Ari ko Grigo god ang sprinkling di man na siya tawgon og baptiso. Rantiso ang tawag ana sa Greek. O niya, ang kanang puring bubuan og tubig sa ulo nga mo'y gipraktis sa uban, di po na baptiso sa Greek. Ang sa Greek anang puring itsaw. Itsaw o niya ang sprinkling, rantiso. Ang immersion kanang baptizo. Ang tinuod nga nabautismuhan kadtong giunlod sa tubig. Pero ako lang gibubuan gani, gisprinklingan niya, ginganlan akong bautismo, wag na matumong igala. Wag na matumong, kaya di na baptiso sa Greek. Itsaw na, o grantiso. So karon sa born again, siguro ang ilang bautismo, immersion. Sa Adventist, immersion. Pero nga nung bautismuhan man ang usa ka born again, o bisan unsa nga pundok, o bisan unsa ka pundok nga mahimong Adventista, bautismuhan siya. O bisan pamaganing mga offshoot, mga Adventista, bautismuhan siya. Nga naman kaha. Okay, niya mga higala. Sa Biblia, ginaisgutan ni Brother John ang Mateo Kapitulo 28, 19 o versikulo 20. Naghisgot mga higala nga panglakaw kamo o himo ang tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamotismo kanila sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. O niya sanahan og tudloi sila sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Og tanawa ako magauban kinyo hantod sa katapusan sa kapanahonan. Himo ang tinun-an. Sa ato pa, buti pasabot nga tun-an yun una, no? Tun-an. Okay, na ito nakita sa screen higala. Niya si Dundi Pinida. Good evening, Brad. Ninyo diha padayon sa pagsabwag sa maayong balita. Good evening, brother. Maayong gabi sa Brad. Salamat kayo, no? Dundi Pinida. Okay. Padayon ta mga higala. Diri sa SDA, bautismuhan, tungod kay ang Biblia nagsulti, himo ang tinun-an, tudluan yun usa. Anya, sa buhat 8:12, walihan usa, o niya, dihang mutuo siya, Bible studyhan usa, sa dihang mutuo siya, sa pulong sa Dios nga gikawali ngadto kaniya, ginatudlo kaniya, ginatudluan siya sa mga sugo sa Ginoo, o niya, mo decide siya, alang sa baptism, mo nang bautismuhan siya sa pastor. Pero nga nung bautismuhan man, nabautismuhan naman dito. Tungod kay sa born again, lahi manggod. Tinuod nila bautismo, parehas lang. Pero wa man sila tudlo may tungod sa napulo kasugo. Ang gitudlo no sila, wa naman ang napulo kasugo. Sa SDA, naa ang napulo kasugo. Gituhuan o gitudlo, nga wa na nawagtang ang napo kasugo kanang gitawag moral law, balaod sa maing pamatasan, kay munay balaod higala nga sama sa salamin nga nagpahibaw nato kundi tandapitan nakasa. O niya, lahi man sa uban, wa man na itudlo mga higala. O niya, ikaapat nga sugo sa napulo kasugo, adlaw sa Sabado, igpapahulay. Wa man na itudlo sa born again. O niya, ang paglapas sa sugo, bisag isa lang gani kasugo atong gilapas, nakasa mantana, sala ang paglapas sa sugo. Sa unang Juan 3:4, ang pagpakasala, paglapas sa sugo. O niya, sila gibautisman tod, pero buti pasabot nga nagpadayon pagpakasala pagkahuman. Nga naman, kay
Wa man matudlo sa sugo, Domingo gihapon. O Domingo gihapon, wa mo ligya supak lang gihapon mahigala. O niya bisan pa man gani ang nagbautismo, makaingon putang not counted nga naman. Kaya ang nagbautismo pod, lapas mo po na sigpapahulay. O niya wa po na magtuman sa napo kasugo, kay wa na napo kasugo para sila. O nag-ari ka sa dietary law, sugo bayan na sa Dios ang dietary law, balaod sa pagkaon. O niya ang Dios pod mismo ang nagsulti, ang nagpahayag sa Isaiah 66, versikulo 15 ngadto 17, nga ang nagkaon sa baboy sa adlaw sa katapusan, sunugon sa Ginoo. Ang Dios nagsulti ana. O niya sa bunagin, kumusta man? Gitulo ang membro ana, wala. Bisan pa magani ang pastor, kusog man sad mukaon sa gidili sa Ginoo. O niya, counted in as Ginoo. Dili. O niya, katong bautismo, atubangan si Ginoo, katong nagbautismo, ikahimutan to si Ginoo. Wala sad, nga naman. Kay, ang nagbautismo, otro pod nga nagsigsupak sa balaod sa Ginoo. Munang pag-ari sa SDA, ginatudloan siya ayo, o niya, ginabautismuhan siya. O niya, gitudloan, unsay sala. Munang aron ta makalikay sa pagbuhat og sala, ginatudloan sa balaod sa Ginoo. Di magitingali ka perfect tungod kay niata ning kalibutan na, pero naamanggoy pasalig ang Ginoo nga nagsulat sa unang Juan 2 unang Juan kapitulo 2 bersikulo 1, nag-ingon si San Juan, mga anak, nagasulat ako kanino ning mga butanga aron kamo dili na magpakasala, apan kun may makasala man gayod, napakita karoy manlaban mga tubang sa man si Kristo. So, sa dihang nahimo ka ng anak, nabautismuhan ka na. O niya, nasipyat yung kapagpakasala, nag-ingon si San Juan, mga anak, kung doon na manggayoy makasala, napakita karoy manlaban si Kristo, nga mga tubang adto sa amahan. Subot ipasabot mahigala, nga ang usa ka gikan sa pundok nga dili Seventh-day Adventist, o niya mahimo siyang Seventh-day Adventist kay nakasabot siya sa kamaturan, nakahibaw siya, gikinahanglan ang bautismo. Unsa man ni ang bautismo? Simbolo kini sa paghugas sa atong mga sala. Sa buhat 2:38, pag hinulsol kang pabautismo ang matag usa, alang sa kapasayloan sa inyong mga sala. Unya ug wata tudloy ko sa isa. Unsa man sala? Kay kapasayloan man sa sala, ang sala paglapas sa sugo sa Ginoo. Sala ang paglapas sa napulo ka sugo. Munang gitudloan aron makabantay. Sala ang paglapas sa adlaw nga pahulay. Ginatudloan na parang makabantay, makahibaw ko sa sala. Unsang sala ang gihugasan sa dito sa tubig. Sala ang kanang pagpamalikas. Sala ang pagkaon sa gidilis Ginoo, pagbuhat og bisyo. Mga sala na ginatudloan, ginabastunan ang kahibaw kung sa sala, aron moundang na siya pagpakasala. Kay ang bautismo mo na'y paglubong sa iyang mga sala sa tubigon nga lubnganan. Hugasan og hinluan tas Ginoo. Humanta na pasaylo, nahimo na tang anak sa Ginoo higala. Og ang gingon sa Biblia, kung dili ta muundang pagpakasala, iya ta siyawa. Sa unang Juan 3, versikulo 8. Okay na naman tayo mahigala sa dili pahingpit tapuson atong tulumanon. Ania ang ato nga team song. Okay nga mahigala, mag-ampog kita. Daghang salamat o Diyos sa kalampusan sa inyong tulong na paabot sa dungog sa Mindanao. Ikaw magapanalangin sa tanan ni nagapamati sa inyong tulong, dadaas kahayag sa kamaturan, gipangayo na magkinitog lagag Kristo, na ang matur nga Diyos ug manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang inyong higalas kanginan Brother Libby Clavis